Unsan sir? Unsay kanang sulod ani ti? Kuan. Kini nga basahon ang gisulod ti og ikapahulay. Unya gani ikapahulay nga gihatag sino nato. Kini mo bantay tani nga ikapahulay. Kung mo to dagdag dayon. Basta pating man ang kasag itubo ni nito. Kagaya ng ano. So ang adlaw yung pahulay nito. Iksundo 28 nung man mo lang ang kabalaan nila. Sabi ko, ang adlaw yung pahulay pahinuban sa sige ba hindi ginunit ko na balaanan akong mga adlaw yung pahulay aron may mga usa katiman kay wala ka na kung kaninyo. Sabi ko ang pahulay ibabalaan sa Ginoo. so mo'y sulod aning kuan natin ang Bisaya. So gawa sa adlaw papahuli mga kaluwasan ana. Usa na diri nga map. Naagay ko. Na mo ni Basa-basaho man gini na kurong gabi. May gusto sa Ginoo na ay mga mensahe bitaw mo kinahanglan din mo maminaw. Hindi sa kamulay ila nga kalibutan ng mga ubot ang panahon pagkalaglag ang kalibutan. At kalibutan nga ron iti ang sama ni sa mga nga panahon. Nga laglag ang kalibutan. Sa mas ulat ng mga panahon. Ubig ila karon laglag sa kalibutan ng panahon. Sa panaglaga ang kalibutan mo pala muna. Ang may gawin sa sige nom. Ang sabay sa Ginoo kay naman ay. Ninero ko sa to. Ang sabay gawin sa Ginoo. Gabi nakita na ko ang mga katawhan nga ila kasing bumubum kada. O ako naglagdong sila. Ikaw nakita na ko nga ikaw nakita na ko na matarong. Unya ko mo atin talaga arka. Unya mo tong sino may kayo matarong mo lagi mo tunong sa Ginoo. Nabot sa arka. Nabot sa arka di masabot ang sa dito sa bukid. Unya karon sa pagbot sa arka dito ang gahi abot ang sinto ng katuig. Ingon na sa ingon ang ingon ano ang imong mga silingan pagkamanga sila. Kay nikuman ang arka ha. Arka og buhat. Ang ipada na yun ang lumot. Kaya nakita na po sila lumot kasi sila. Una po itong naling istorya, nakuman ang... Sabi pa pananglaglagon daw mga tao itong time. Putong sa kanang dili mo buhat sa ito. Dili ka natin nga may tabo na sa itong panahon karon nga. May tabo ka na ang... Laglago na sa nagbalik, idagan ang dautan. Ang akong kalibutan karon kung sa may laglag alin, dili na tubig. Kung dili kalayo. Grabe. Sa dili pa mo pagkalaglag kung sa may tabo sa kalibutan. Karon na may say karon no. Nga. Kinahanglan karon hinursol. Kung sa may hinursol, ato kangan ato mga dautan man nga nahuna mga buhat nga mga dili mayo. Ang mga sa sino pundang na. O nya karon, kung undang kaniya na ang Ginoo malipay na to. Nya ani bili ako pito kampak, sabi to kampak mo. Pagsiras kalwasan, pagsiras di kalwasan, ang kuning among istorya di na rugi ni istorya. Kaya sila ni kalwasan. Nya mga tao ani ila kasing dautan na kayo, ilan mo hinahon ang naman sa manalak na kasing-kasing sila. Kunyagan maubot ng Armageddon. Masa man ang Armageddon ti? Wako kasabutan nga word. Armageddon mag-unay ang mga pamilya. Amahan, anak, asawa, pagpapay na. Kaya nang ano, sa dili nila matinong bulag sa Ginoo, ila kasing-kasing lisan sa Ginoo, kasing-kasing sa baranap. Muna mag-unay na kaya nang hingabot naman panahon sa kanang pamilya. Kung sila na sinuwasan. Pag sila sa kaluwasan na nga, gawin ko yung mga tao. Kaya naman, ang imo anang mag-unay na, ang patay na, pero katawan sa Ginoo. Lahi na. Kita ba, unsa may kanang tuyo nimo ani nga gihatag nako unsa man aware kanang concern ka nako nga malakip sa kaluwasan nga kanang imong Usa na diya, usa kay matinuan mo ka. Usa na diya. Kaya ang mensahe so magpasalamat ko nimo ani ti nga tagaan mo. Mensahe ka. Hindi maminaw ka butuman ka ni ana. Sumaga bro sige mo. Balik biya sige mo kay ko, sige mo yung katawan. Isa Ezekiel 28. Numduman mo nga ro wala ni. So dai ko no. Ezekiel 20 kapitulo 8. Numduman mo nga ro wala ni. Diba, unsa ipasabot adlaw ipapahulay ti unsa mo pahuway ko? Pagulay. Pre na mo pagulay sa gabi mo kon. Ingon ani ron ti wa koy pahuway ti pila ka Oh, adlaw. pero ko na kaya nga napakas ka burong. Ano makas ka burong ana? Busy man ka ganang kuan. Una makas ka. Nato na makas ka
siguro, pero mabot ng panahon nga makasabot ka na, di na ka mo mukuhay na. Kining bahin sa Na nakikhandog. kining bahin sa kaluwasan di kanang parehan ako wala ko'y bisyo no di ko mainom di ko mo sigarilyo di ko mo sugal unsa man uwang paniting dili pa gini siya enough pag Dili yun. pa inap, kaya nga ano, napamay, ikapahulay. Hindi sa mga pagkaon. What if ti maabsan ko sa kamatayon kanya wa ko kay baw nga kuan Hulay yun. naning kamot masag ko nga di ko kaya takog tao. Oo, kana, pero ang ito yung pinag kami rito, irito din sa inyo. Siya lang nahibawan ano. Oo, siya na ito. Kaya kung sa imo muna muna, libol ba yung ginoo sa imo kasi. Muna nga, hindi ka mo ka imo nga, asa kapagaw nga tutas kayo, basta ang ginoo ni Malo anak. Kaya si Inok naman, kaya sa sa ginoo ni Inok, si Inok naglakat ka uban sa ginoo, marulong kami siya sa malaod sa ginoo. Dito nga si Inok na buhi. Buhi si Inok, dito nga. Buhi si Inok. Oh, buhi ay. Buhi sa ikuha din. Kung sabi niya, sakyan pa noon sa langit. Karo na kalayo. O, daghan ikuha din doon. Karo na kalayo. Si Elias, ikuha din nga buhi. Unsay karo Ganun, sakyanan, niya, ano ni mo kayo, kanang karo, pero kalayo na, sakyan mo doon sa langit. Basta Kalayo. yun na Biblia. wa ka to siya makapaso sa man. Oo, niya. Kanang, naghati naman yun ko. Nagigyan sa langit, pero sa langit sila. Hindi sa langit, pero hindi kayo doon. Kini ikaw tay unsay relihiyon ninyo? Juan Bautista. Ha? Sabado, ikapulay na. Siya din Ikaw unsa ka ti? Apani mo? Dili. Telepon ko. Katulik. Unsay kalainan diyan naglibog ko. Wala mo wa ko kasabot bitaw. Leon na na. Nito ulang ko Ginoo ba? Ito lang tayo, lain-lain, malaki. Ano, katuliko, mo, manangan nila, simbahan. Ako nagtuo lang ko Ginoo ti pero wa jud ko kasabot aning relihiyon. Mga ako, pero pang ginoo, gunatanan. Pareha na tanan no. Pareha lang tanan. Ani ko na ginoo, gapon. Pero Ang reliyon, rabay, lain na lain. pero nag-iwan ng Ginoo na dili ang tanan mo kay nung kana ko Ginoo makasulod sa ngarian sa langit. Kundi nagkatong mga tungon sa utang mo na makasulod sa ngarian sa langit. Kani ko no, ang reliyon tanan ng Ginoo. Ingon dito mo dili ang tanan kay nung Ginoo. Unsay tawagan nimo ati? Adventista. Sabado dili ang tanan Sabado? Sabado ko rin. Sa to ang imong Sabado mo imong simba. Ang Ginoo niya ang simba, ang rin niya ang Sabado kay Ang imo di Domingo imo ate no. Domingo. Ginoo gawin ang simba niya. Ang ila, Sabado nya. Pero Ginoo ako gawin kay simba. Domingo man. Ginoo gawin simba na. Pero Dari ito na lang. gunatanan na naman po. Pareha ra nga Ginoo ra gyapon ang buwan. Pero nagsulting Ginoo dili ang tanan kay nung kana Mateo City 21. Mateo City 21. Mga kuwan, Baptist. may baptist na. Ang samsa ng Baptist eh. Domingo gyapon na. Katagan na reliyon. Bible. Bible Christian, dagan man mga reliyon. San Cristo. Dagan kita no kaning mga building mo makita. Ako na. Ang Ginoo. Ginoo, ginatanan. Kaya ako na tuyok man nina ko gikan sa Isabel, Matos Palo, Loban, to abot diri sa kining sa lakos ang diri aning abuyog ba. So habi dagang kay reliyon. Sa Deliti. Tao ng liti. Sa Deliti. Minong sa Dito, dagan reliyon, no? Ingnan ko atong kuan katong dai tagaan ko Biblia unta ba nya di man masud sa kumbag. Nya sa balik lang diri kay kuan sige balik ko diri sila ni ka kuan ni guman sa sinulog ba. Balik pa ulit tagaan ko yung Biblia ba. Dako kayo. Dako kay Biblia ba nya ila kung pasabdo na tong kuan nya. Uy nasabdan lagi kanang ang ako lang nga pareha sila nga dili pa kuno na paigo nga ako wa mo jud bisyo gid kanang inom sigarilyo na kay di man ako taga problema niya yung akong pamilya di Wala kay problema di ay kay butan man ka, wag makinusin. wala mo ko ako lang ba nga kay akong papa mo di ko grabe bisyo akong papa niya di ko gusto ba nga akong pamilya ba mag problema nako manang ako na mismo ang wala na wag bisyo wala ko na pero kaning mga relihiyon wala kay ko ka kuan di kay ko ka tugkad ba nya na inumdong mo niya kay katong dito sa abuyog nay nyana nako katong muhatag sa Biblia ba nga dili pa na sak ipaigo do nga pala mo di ka mainom sigarilyo sugal nya
kanasan di ka makayata kog daw kanang mingon na nga kinaiya ba pero dili pa jud kuno na paigo mo na nga sige maminaw lang ko niyo sir kanang open lang jud ko tanan gyud dako sa kay Biblia hapon yang ihatag mga ingon na siguro kadako niya kung bugat ni Balik ka nga to, dawat ang mga Biblia. ako tong dawaton kay naa siya kanang kuanti morag kanang Versikulo. dili ang iyang tulo ka linya ba isa dong dili ba yan ni mo basa-basa yata pero nakita mo na mo nimo nga Na mga tawaan ba? nay Latin nay English niya Latin niya Bisaya ana ba makasabot ka sa kanang kuan ba English niya Latin na Bisaya niya mahal kuno kay nga Biblia ya lisod kuno na ihatag nga yano lang ay ko niya May lisod. oh niya iyak kung giingnan nga Bisaya na. Ako lang na Bisaya. sige mo Dalawa to ka. mangita ko panahon nga kana jung Isip-isip sa sige no bulahan ni ubas sa propesya. Kanang Biblia propesya na. Yang itawag sige no bulahan. Kaya nang ano, makibalo ko sa mayo sa dili. Yun na magbantay na ka sa istoryahan. Okay. Mo pag ginawi o basta makabasa. nambilo wante kana sinultihan jud Istoryahan ni nga dili ka makasakit og daw sakit ang tao. No, sa garang-garong, di ba? Tamakan ka ng tao. Manamak ka ng tao. Manamak ng istorya ba? Kuligid na yun. ako ti kadang sa akong kuanti Kay imo man jong ipamugos nga si San Ignacio may nagtukod sa Iglesia Katolika ang pangutana sumala nining inyong libro nga naguluhan o basahon ang katotohanan dapat malaman ukol sa mga aral ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ang pangutana sumala nining libro kinsay nagtukod sa Iglesia Katolika o kanusa? Wait, you must have observed, please Karagaan, number 4. Mabiling ang mga referensya sa matang kami. Wali sa kibaw ng libro. Time is up. Time is up. Pangutana Yeah. rito. Here is a request. Sir, what is your request? Okay. Okay, kinsay magsusulat? Okay. And the religion, the request is granted. Ang libro nga nakuha, ang nasulat ani Defensor Katoliko. Ang gihimo karon pagmatuod o dili pagmatuod gihiling ang mga referensya. Mao nay ato karong gihimo, gihiling ang mga referensya. Ang pangutana diyan ang inyong basahon. Gitug-an man nga si Emperador Justino sa tuig 500 century. Ang pangutana karon, muuyon ka ba? Kasi Emperador Justino ang nagtukod sa Iglesia Katolika sumala sa inyong basahon. Sudlon sa lobong bangis. Ang lobong bangis, Mateo 7:15, mauna ang gulay namitukan kami ng pero. Sumala sa inyong libro, ang mga lobong bangis, mga pare, di ako. Time up, time is up, time is up, time is up. Or Father Gingitan, please continue. Gingitan lang it. Pangutana, kay imo mang gingon nga si Ignacio ang nagtukod. Kunya nga sa inyong basahon si Emperador Constantino, si Emperador Constantino. Ang pangutana karon kinsa man ang among damaton, ang una niyong pahayag o karon sa inyong basahon. Pagkalimpo, pag-ili sa pangalan, sa Iglesia ni Tugo ni Cristo, usalan na, sa Iglesia Katolika, mamanihong na sa pagkalimpo, ili sa pangalan na. Iglesia, kaya, nakikipagtulunan. Nakikipagtulunan. Nakikipagtulunan na kita ko. Si Justinian, Please, audience, behave, please behave. yan itong bumagsak ang Roman 5, 476, ang Western part. Si Ignacio, nasa si Emperador Justiniano, ipulis siya, yan i-big Western part, yan sa Eastern. Kasi dito mo, i-impose niya, isunin na, ipatukan niya ang Justinian Court. Kung sa ito, doktrina sa Trinity. Kung saan sa ang pagtulo, o sa'yo na pagtulunan, ang
Ingon gusto sa pagtulunan. Ako bisag gisundan karon sa moderator sa founder. Ang pangutana karon puro ba na tinuod ang inyong imong ipahayag o ang bahayag sa inyong basahon. Puro ba na tinuod o dili? Ayaw ko tinuod. Or 1 minute. Ayaw ko tinuod. May pangalan ako isutan sila Ignacio. Konsilyo sa Trento. Gusto na. 1845 layo sa Napakabispo. 1870 layo sa Napakabispo. Ito ang Iglesia Católica. Si Justinian, ito siya Justinian ko. David ko, pag iyon ang hiling mo to sa Christ Christ na pagpusan niya dapat si Cristo rin yun. Has 1 minute left. Please continue, Ate Carison. Sa kurang doon. Salamat. Iyan ang inyong basahon. Yan ang ingon ang sulo, sino ang bibilis mano? Sulo. Yan ang ingon din ang si Constantino ang nagtukod. Gawa ko din mo dili. 1 minute. Let's proceed. 1 minute relax. 1 minute relax. Ministro Ramel Arba, time is on. 5 minutes rebuttal. No more objection. Sumala sa linya kerja. Saya patulah di masa. Time is on for the positive rebuttal for 5 minutes. Father, please continue. Ikasubo na ko. Na ako pinangga nagsuon, wa jud kaguba sa tima. Para sa salan. Sa salan, pero wa jud siya kahingan sa founder. Niya dinhi mga igsuon, nga nagasumpaki naman yung mga ideya intawon unang tungkol sa Ignacio. Unya naturat siya wa siya atong mga libro nga to dala. Nya ingon siya sirok mana. Asa man sirok di mo tinuod. Nagkasumpaki ang akong igsuon. So posible kung tinuod ka, di makabangi imong komentaryo. Usa ra imong itugan. Tundo naman tinuod ni. Kung sa ilang panudlo ko magkasumpaki ang mga pahayag, niya ang igsuon sila pasugo magasin. November 2002, mga hidwang pananampalatayang inikalat na mga bulang tagapag-aral. Hidwang. Bok, di Tagalog bok. Nakabangi. Ay man kasapor na. Kay mga Tagalog. Hidwang. Nakabangi. O bato pa nakabangi man mga bula ang tagapag-aral. Paral. Wa jud na magbuba ang mga libro, daghan sa libro. Ha? Wa jud na magamit. Hindi to nagdang lang siya og nabusta na buwan ba? Ang dayon dito, Jesus Christ founded or someone else founded the church. Wa jud. Mo na nga kanunay kani objective ano, wa naman siya supay stima. Ikaduha naman ni. So karon ikaduha ato nang tanan, no? Unya dugang pang nagsuna diyan ikot no rio. Kuwan Trinidad nitungo siya sa mga pare. Yang sumpak siya nako pare sa ko. Wa niya tiwasa mga igsoon. Incomplete ang iyang pagbasa ko ng INC. Mo na managsuon ko pag matahan na kamo. Yang ano wa niya tiwasa pagbasa. Ako tiwasa pagbasa. Ano gisuglo niya ng Juan Trinidad sa kapari. Kaya nga ang dalawang pinaka malaking dahilan ng mga
Kristo laban sa Iglesia Katolika. Una, ang Papa hindi galing ni Kristo, ang Katolika hindi galing ni Kristo. Yan ang katarungan. Dili katarungan sa pare. Dapat iwasan na to. Iwasan na to. Una na, nasan pa na mo? Naingon din ni Rinaw. Wala niya kiwasa. Kung tinadaanan pa siya, yan ang kiwason. Public behave, please. Kaya kung doon naman siya kaugalingon nga kining invested interest, mauna, gawa niya tiwasa. Wala akong tiwason mga igsoon. Ingon, ang pare mga igsoon, gawa niya tiwasa. Galing kay Jesus ang tungkulin ng Papa. Galing kay Jesus ang itinatag na iglesia. Ngayon ay tinatawag na Iglesia Katolika. Gawa tiwasa. Public behave, please. Public behave, Ingon pa please. Jod, hindi mo nagsunod kanyo kanino. Public behave, please. Kaya ang gawin mo, tayo ko sa iyo, iwan mo na ang iyang iglesia ni Cristo magbalik sa dating layaw ng puso mo at muling makibagay sa tugtog ng mundo. So iwan ko ng iglesia ni Cristo. Naalis na magsugo. Nasa niyo magsugo kasi. Public, please behave. Public, please Kaya behave. ko na ipabati ninyo mga igsoon. Kabisa yung mga ordinaryo ng mga tao nakahibaw na ini. Ito paminahon. So mga igsoon, ayun na to, ayun na sa diferensya. Anong likod ang history? Public, please behave. Also, read the history books and see. Kung sa inyo nakita, wa dyan babungkag niya ang historical books nga akong gipresent. Iko lang itaon siya na mapa. O nga, hindi sa ilang pasugo. Inyo yung pasugo ito. Hindi mo. Ningon din. Time is up. Time is up. Thank you very much.